Hi guys! Ang atong gitry buhat nga carrots cake ay nyawa man tay sakto nga kagamitan. Ang atong gibuhatan na ni kay air fryer. Ako lang ni siyang gibali-bali kay po may kayo sa ilaw ng air fryer. Nyawa man sa tay sakto nga hudnuhan di. Kani sa atong hudnuhan oh. Basiyo sa cake. Maniho jud ba kay naibog jud ko atong kang mamjuan nga carrots muffins ba. Lamian kay kung nagtanaw. Nya mo na ni napahak siya guys kay nipilit diri. Kay ako mi siyang gibali. O di ba? Ato na ni siyang tilawan. Tilawan na nato ang atong buhat na nakadimao ba ni kay wala ba gitay saktong mga kagamitan ba? Kinamuton lang ni guys. O di ba? Yummy yummy. Init. Yummy. Mga unta. Thank you for watching. Bye.